Basaha og tubaga ang mga pangutana. Isuwat ang letra sa husto nga tubag. Hain sa mga musunod ang simbolo nga gigamit sa walog. Unsa ang ngalan ani nga simbolo? Ang mga mag-uuma mananom sa patag nga yuta. Asa niini ang simbolo sa patag? Unsa ka importante sa usa ka tawo ang pagkahibalo sa simbolo sa ospital? Nganong kinahanglan nga mahibaluan ang mga simbolo sa mapa? Asa nato makit-an ang Chocolate Hills? Asa nga lalawigan makit-an ang Kawasan Falls? Unsang porma sa yuta ang nag-uwang sa Negros Oriental ug Negros Occidental? Unsaon paghatag og importansya ang mga lugar nga nakapabantog sa lalawigan? Unsa ang makita nga hanig sa mga bukid nga anaa sa lalawigan sa Cebu?